Agoho, magtiwas unta ko gama og gas water ato. Unsa ka himbaliwliw naman po na akong cellphone. Paghiman-himan pa kay diyan naman na po'y pangutana ari kisa ni Luloy Cervantes. Shout out diha kay Luloy Cervantes. Atong basahon ni iyang pangutana be. Soy, maayong hapon diha. Naa unta ko pangutana nimo ba? Unsa may kalahian sa utot sa babae ug utot sa lalaki? Kamatay. Tubaga palihog, Soy, aron malamdagan ang akong hunahuna. Salamat, Soy, from Canada, Kalapi, Bohol. Ise, Canada, Kalapi, Bohol, sunguta ka ato tawanan ni. Jama-jama ori ka diha, Soy. Soy, sa di pa nako tubagon ni imong pangutana. Ako kang suginlan nga swila in taon, Soy, aron ka maswito. Wa pa di ka kahibaw ini ni ang science man gihapon siya. Gileksyon man in taon ni sa mga maestra sa una. Sus, Ginoo ko, labi-labi ra man in taon ni sa Juna. Soy, paminaw kay nay tubag sa imong pangutana. Ang kalahian sa utot sa badji ug laki, paminaw, Soy, kay mao ni. Inigawas sa utot atong buho sa kibot, managlahi sila og hapitan. Kay ag utot sa laki, inigawas og hinay-hinay, muhapit pa atong itlog nga galanay. Mulargo na dyan atong ibabaw nga tuwa po'y kubra nga gilaay, kay tiud-tiud na pud tawon nga wa ka kitag away, galuko ra tawon kanunay. Samtang ang utot sa badji, inigawas sa utot atong ilahang kibot, mudajog hapit atong daruhan nga labi-labi kabagnot. Naglagitom oro itong sagbot nga bisan jawa tong kabaw, maglisod og pangot. 처음엔 네가 나를 너무 졸라 한 번만 나달라 너무 졸라 아무 말 마.